Panahon sa Pasko. Pasko sa Kristohanong kasing-kasing. Sa kahilom sa kagabion, natawo ang kaluwasan sa kalibutan. Dili sa palasyo, dili sa kadagatan, kundili sa gamay nga pasungan. Didto nagsugod ang tinuod nga gugma sa Dios. Kinsa ba kita aron kalimtan ang ingon? Sa matag kandila nga magdanag, atong hinumduman ang kahayag nga walay pagkahuman. Si Jesus, ang pulong nga nahimong tawo, ang tinubdan sa tinuod nga kalipay ug kalinaw. Sa Bombeyo Christian Fellowship Center, nagapasalamat kami sa iyahang grasya, kadaawit sa pagpangdayeg, kadaluha sa pagampo, nagapahinumdum nga naatay paglaom. Bisan pa sa pagsulay ug kalisdanan sa kinabuhi. Pasko, dili lang kalipay sa kadali, kundili paghinumdum sa katuyuan sa Ginoo. Kay samtang ang kalibutan magpasigarbo sa kahayag, ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing nga mapahinubsanon. Pagkaon nga ginashare, kamot nga gihatag. Mao kana ang tinuod nga espiritu sa Pasko. Karon among mensahe sa tibuok kalibutan. Ayaw kalimti ang tinuod nga bili sa Pasko. Dili kini nasukod sa regalo o kadaghan sa pagkaon, kundili sa gugma nga imong ipakita. Sa pasaylo nga imong ihatag o sa pagkahumanon nga imong gipas-an. Sama sa gihimo ni Kristo alang kanato, ang kalibutan nagkinahanglan og kahayag. Ug ikaw, ako, kita, mao ang suga. Siga sa paglaom, siga sa gugma nga magdanag hangtod sa kahangturan. Busa bisan asa ka man karon, sa balay, sa simbahan o sa langyaw nga yuta, paminawa ang tingog sa Dios nga nagaingon. Ayaw kahadlok kay natawo na ang manluluwas. Mao kini ang Pasko nga dili mawala sa matag kasing-kasing sa Kristohanon. Nga ang gugma sa Dios padayon magsiga. Gikan sa Bombeyo Christian Fellowship Center, maayong Pasko ug hinaot nga ang kalinaw ni Kristo magpuyo sa matag kasing-kasing ug sa tanan kanato. And the first in the New Testament question is, where is he who has been born the King of the Jews? Asa man siya nga natawag gikan nga hari gikan sa mga Hudiyo. Atong madala kini maong pangutana karon nga kahaponon, man cannot tell where he is until God tells him where he is. Mao gid siya, dili ka makapangutana o dili ka makaingon nga kining makaistorya kung hangtod nga imo mailhan na ang Dios nag-ingon sa imo nga kung asa ka karon. Ang New Testament, the question, ang iyang pangutana yung siya came, where is he who has been born the King of the Jews? Until you see him and see who he is, you cannot see where you are. O gini siya. So wala nato na ilahan si Jesus Christ, di kita makatubag asa man siya karon nga natawo nga hari sa mga Hudiyo. Until you see, until you know him, you cannot know yourself. Hangtod na di na to mailhan si Jesus Christ, di po ka makaila sa atong kaugalingon. Nailhan na to atong kaugalingon tungod kang Ginoo si Kristo. So, they sought him, wise men seek him. Ang Ginoo kining si Jesus Christ, ang mga magialamon nga tao nangita yun kang Jesus Christ. So we are blessed na inihigayon na karon. Even this kining atong celebration sa Christmas
nga ang atong mga pagampo dili lang celebration sa Christmas kundi hininaayod ang Ginoo atong gi-celebrate. The meaning of understanding of Christmas. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpaningkamot ug suporta. Pinaagi sa inyong mga pagampo, pagpakigambit ug pagpakigduyog bisan taliwala sa kakapoy sa adlaw-adlaw ug kakabus sa panahon. Ang inyong gugma ug pagmatinul-anon nga pag-alagad dili gayud makalimtan. Kamo ang buhi nga timailhan sa grasya sa Dios. Ang bisan sa kalisod nagpabilin ang paglaom ug pagkahiusa. Padayon kita sa paglambo uban sa Ginoo nga maglikon sa atong pagtuo ug magdasig sa matag usa nga magpadayon sa pag-alagad ug pagpakig-uban sa iyang buluhaton. Kini ang inyong kauban sa pagtuo ug ang presidente sa Bumbeo Christian Fellowship Center, Gibero Gibgib Bumbeo, uban sa akong pamilya, nagapanginaot nga ang kalipay ug ang kalinaw ni Kristo magpuyo kanunay sa inyong mga kasing-kasing ug panimalay. Maayong Pasko ug mapanaghiyaong bag-ong tuig kanatong tanan.